Tagna mo diha, patagna. Tagna mo, tagna. Biskot pete bang layuan ni dire. Ay may mingaw magayo may mapatagna. Sakto. May tao. Ako ni dulon be. Busing! Uy! Saan boss? May kamot boss, kamot. Uy, sama ni boss. Managnaay ko boss. Managnaay ko. Eh? Uy, matay perting pagkaduha man rin mong kinabuhi day karon. Anong delikado mo naman kinabuhi, boss? Musa. Pala inom ka no? Ay, tag saray adlaw nga dili ko makainom, boss. Nabantog ra lagi. Away mong ano? Gamay na kinakawid sa mga atay. Anong gamay nagawid sa atay? Sana nagunaan? Kay gamay na naghawid. Basta ako, nagtabang ra ko ninyo isip parihara man tang tao. Nakita gyud nako kahimtang nimo nga atay. Bubo na lang kayo imong wonders kalibutan. Ay, bitaw boss, tinuod na imong boss nga. Delikado ang kinabuhi karon, boss. Oh, tinuod na. Matay no? Unsa man akong buhaton ani, boss? Dali ra kayo. Ato nang hatagag solusyon na imuhang balatian. Basta ako jay nabalakan nimo ba? Dili ang kamot. Tayhupan ra ti ka. Ay, hala boss, tayhupi ko. Na-nervyos naman noong kuan eh. Sayon kayo, babe. Dungo, kaya itong tayhupan. Walay problema na, boss. Kining 500, boss. Say 500, boss. Tayhop. Napa di ba nang nagpatahip ko kay kulbaan ko sa ay na-nervyos ako sa kinabuhi. Sis, bossing. Wala ni usong libre ron. 500. Para, Ingon ka, gipadala ka sa ato ang kuan. Sa taas. ayan, di ata magsisgot, anak. Basta kay 500 para ma-extend na to imuhang kinabuhi. Delikado kay na imong debate. Matay, boss, pwede mo hangyoan na, boss. Dako na kayo ng 500, boss, oy. Ay, nalagi. Dali, naman kayo ng tayhop. Ang kinabuhi ato, karon 500, dali na tayo na. Ang kinabuhi, isara. Nga, piyong. Yeah, okay na boss, okay na. Amang 500. Matay, 500, boss. Di pwede mo hangyog 200 lang, boss. Basti lads bossing. Ang kwarta makita ra, ang kinabuhi isara. Sige, oh, sige. Kaya mo ka magpahangyo, boss. Wala ay problema na. Sa hangyo, tag... Nginani na lang ha. Kay, nahuman naman tikag tayhop. Nginani, sundon nimo ako ang mga ipabawal sa mga. Isa ka mag-inom ron ha. Undangan nimo na yung pag-inom-inom. Kay gi-extend na ko buha ka bulan mo ang kinabuhi. Ha? Unsa? Binuang man ang imo, boss. Imo kung gitayhupan kay para mawala na akong balatian nya. Imo harden gi-extend og 2 ka bulan. Tarong gyud ana boss ha, kay dako ba ko gibay sa 500 pero pahangyo. Pasalamat gani ka boss no kay gi-extend na ko og 2 ka bulan imuhang kinabuhi nya. Sige pag kagyaw-yaw. Okay, pag-amping dangig inom nya. Tugag sayo. Ha? Binuang man ang imo, boss. Matay unsa man tong kahana to, oy. Tandali pa kung 500 ang klaro. Sa Patay, naunsa man to si Bertoy? Nagyaw-yaw man? Uy, patay, kinsa man pud ni? Uy, busing. Kamot. Saan man ni boss? Uy, matay perting delikaduha man ni imong kapalaran ni boss. Nga, unsa man day ka? Ako'y nagnaay ko perting delikaduha kayo yung kinabuhi dai. Mga watay kag manok no. Ha? Iskot, dili uy. Managnaay gani ko no. May ako nakita diri busing oh. Perting delikaduha sa kinabuhi. Kay ang tag-iya sa mga manok nga imong pangkawat napungot na. Karong gabi na lang kutob imong kapalaran din. Dekado kayo. Binuang, wala man ko kakawat og manok. Sukad. Na, bahala ka busing. Ako tabang ra ko ninyo. Salamat kay mo kay na managnaay diri nagsuroy. Hindi ka mo magreklamo mas kinabuhi importante. Mo na ako nakita ba kay giistoryahan ti ka. Matay, ino nga. Ano ko kawat og sukad og manok? Unsa man akong buhaton ani? Ay sus, dali ra kayo boss. Sayon ra kay ni boss ato ning sumpaon. Magaling kang Kining kupal tag-iya. ka. Nga gusto kang tudas. Ato ning ipalimot ta ka sa iya ha. Nampoy gahom. Pero 500. Ha? Matay. Abi man akong libre ni. Ay sus si bossing. Wala na libre karon.
Ang kwarta boss kanang 500 makita ra na pero ang imong kinabuhi usara. Ano mo ang timan-an? Matay no. Sige sige boss. Buhata ang tanan. Ay siya stali ra kay. Dungo. Kay tay hupan. Okay na boss. Mana nang ne imong buhaton. Matayo pa naman tika. Nung tao nga gusto kang ipa tudas. Nakalimot na to sa imuha. Karon boss, nanay na lang. Para safety yun kayo mong kinabuhi. Lakaw na lang ka ani nga lugar, layas nang ka. Ingka gi. Sumpa na nimo. Ay nasigyaw-yaw para safety first, balakaw na. Batsi na, batsi. Kamatay.